naman kagibutang sa Ginoo. Kapoy na ba kayo din yung paabot? Gitugnaw na ko! Abi mo na akong dirita mag-iyot! Gusti ka, Jason! Tugnaw na kayo! Dagan kayo nagtanaw! Naitom na akong kaldero, ilong ang Jason! Itom na kayo akong kaldero, tanawa, tubig na isulod! Na kanon! Gusti ka, Jason! Ang daro na to, Jason, dara oh! Abi man ako gimoon ko ni mo karabaw. Ako nung tayo mo good aning daro. Oh, Jason. Na-remember ba ba to ni mong nag-search ko ingon na ni akong costume? Pa swimsuit. Nga imo kong gi-rape diri sa payag na to sa una. Balik na diri, Jason. Gato na pungotrohon. Dagan kay tao na nanaw dito, Jason. Naulaw na ko. Sige, Jesus! Na-remember pa to ni mong naging unani ko nagsayaw-sayaw, oh? Di ba lamay kayo to? Oh, Jason! Tawa lagi. Ito ko sa akong manihan, kay mangipo! Tawa ko kadawat og ayuda sa gobyerno! Wato kaya mamupo ba na ko ilong agon, sugdan ko na ang kaldera! Dere! Jod lalay mag-vlog, guys. Kapoy kaayo. Mulakaw na jud ko, guys. Na jud ko ilong agon. Dali mo diri sa akong payag. Dalon ta mo sa akong payag, guys. Mangipo tagman eh. Pang professional lang niya. Dili mo pwede magsunson sa ako kay pang professional taga bukid ni. Bawal mo magsunson sa mua. Ingon ani ang professional sa bukid, lahi ang sa syudad. Ingon ani among shoulder bag. Ano ba na ikaw kadawat ayuda sa gobyerno? Wa kay 5,000, wa kay 5,000. Pagnungag ko. Nanako diri sa akong manihan nga dako kay guys, dali. Kay mangita tagpo ko nung kay sul sa kaldero. Dali. Ani mangipo. Ani magipo. Pang professional ni siya, di mo magsunsun sa mua ha. Sige, video kwarto mo ang kaldero. Oh, kung mga kauban. Ara ang kaldero, ara. Dire, bit-bit tayong kaldero. Dito di ay. Kuwait taklob. Oh, malaki. Yun anak guys, mangitag pagkaon di sa bukid, ka may kadawat og ayuda sa gobyerno. Wa missing kumil, wa missing kumil. Yun ani mamupo ha, ingon ani. Na ingon ana ha. Dapat dili jud apilon ang mga piyasot kay wa na tay kanon. Kapoy kay mag-vlog, di mo mag-like. Tawa niyo kung kauban nga tawa. Sila, pati dito. Pati dito nangatawa na sa kuha. Pabaga na ning dagway, nagpabaga na ning dagway. Tama na. Wala na. Hey guys, di jud lali mag-vlog tura sila guys. Oh. Sara guys, akong uyuan. Uy, makita ba anak di ba na nimo si Pinsa ganitong bitos ng abroad ah. So bye-bye. Ay. So makita na nila wala ka na mi. Thank you sa pa-disturb po. Di jud lali mag-vlog guys. Gani. Di jud lali mag-vlog guys, ipagkatauan ko nila guys. Diyos ko, ang akong costume. Di jud lalim, ulaw ta. Hindi mo ka mag-like o mag-share, mag-comment. Mag-asigi picturean sa daw na ako sila. Tanawa akong mata, murad yung kuan. Requested ba? Wa ni kadawat og gayuda. Mo ni nang ipo, ipadawatan ni na ate. Luya sad oy. Panawagan pud mudra padali pud ni kwarta.
Ay, katawa mo yung Okay na, last na na. Nagwapa ni Celine, oy. Okay na, ipadala na ako ni. Hey guys, kung bago pa mo sa akong YouTube channel, ayaw nyo kalimti subscribe, so i-click ang bell para po ma-update mo sa mga latest na akong bagyo, tanawa akong mga costume, nangatanggal. So, di jud dali mag-vlog! Kasi kadyong katkapuya, pasgang katula, make-up, pura nagsumbag sa yawa. Yo, kaya jud yung kalimti subscribe tomorrow to. Thank you very much. I love you so much.